Returning to our first love. Usually, mabugnaw ta sa pag-alagad sa Ginoo. Tungod kay lahi naman ang imong gihigugma. First love. Returning to your first love. Dili ni sa imong ex, ha? Ha? Ngano man? Kasahon na to. Apan, ang ikasaway ko kanimo, mga wala ka mahigugma kanako. Sama sa sinugdan. Busa huna-huna, unsay imong sala. Pag hinulsol og buhata ang gibuhat mo sa sinugdan. Apan kung dili ka maghinulsol, muanha ako kanimo ug kuhaon ko ang imong butanganan sa suga gikan sa nimutangan niini. Unsay pasabot niya na nga bersikulo. Nganong inaana man ang pagkasulti niya ng pulunga sa Juan o sa gipadayag 2:4 ug 5. Kini siya naggisulti kini ngadto sa iglesia diraa sa Esmirna kung wala ko masayop niini. Gadiin nakita dito ug napamatud-an nga kini sila nabugnaw sila sa pag-alagad sa Ginoo, nabugnaw ang ilang paghigugma sa Ginoo. Tungod sa mga nagkalalain na mga hinungdan, nganong nabugnaw sila sa pag-alagad sa Ginoo. Og nakita kini sa Ginoo, mingon siya, ang ikasaway ko kanimo, mao nga wala ka na nahigugma kanako sama sa sinugdan. Maybe, nagpadayon gyapon ni sila as a church nangalagad sa Ginoo. But the problem is, wala na sila gugma sa Ginoo. Ano bang, muna ginani ba? Nagsimba ka tuod, pero actually, dili na ang Ginoo ang imo ang gianhi sa simbahan aron higugmaon. You will hear kasi tungod kay basin og para makita ka or basin tungod sa sponsorship or basin tungod kay membro ka aning nga simbahan. Murag nahimo na siyang routine ba nimo? Nahimo na nimong batasan na magsimba ka but actually wala na kay love sa Ginoo. Ha? Mura kag sa akong illustration kani adto. Mura kag kining electric fan, kining suga. Naadri sa sulod sa simbahan, but actually supposed to be mapuslanon na nga butang. Pero kung kana nga butang dili na konektado sa kuryente, wala na naipulos. Di na nimo magamit. Murag inana ang imong kahimtang. Naka sa sulod sa church, supposed to be mahimo kang active. Isip pagpamatuod sa imong gugma diha sa Ginoo. Pero tungod kay layo ka sa Ginoo, dili ka makahimo niana. Ngoni sila. Church man ni gistoryahan ri Church di sila nga nagbuhat sa mga ritual kasagaran na buluhaton diha sulod sa iglesia. Pero naay gisaway sa ilaha. Ang ikasaway ko kaninyo, gibihaan ninyo ang una ninyong hinigugma. Kinsa man diay ang unang hinigugma? Si Jesus Christ. Ang Ginoo. Igsoon. Basin doon na kay problema spiritually. Ingon sa pulong sa Ginoo, returning to our first love. Kung tingali ikaw, medyo distansya na sa Ginoo, remember, hinumdumi. Kung giunsa ka pagluwas sa Ginoo. Hinumdumi itong panahon nga diin suod ka sa Ginoo. Hinumdumi itong panahon na ikaw prayerful sa Ginoo. Hinumdumi itong panahon nga diin ikaw mihilak sa Ginoo tungod sa imong kaduol o kasuod sa Ginoo. Aron ma-renew pagbalik ang imuhang gugma diha sa Ginoo. Kinahanglan og paghinumdom. Mabitaw na sa mga kaminyoon na dunay mga ginatawag na mga renewal of vows. During sa ilahang silver wedding anniversary, sa ilang gold wedding anniversary, kaslon sila usab, i-renew pag-usab ang ilang mga vows. Mao ni pasabot, remember your first love. Hinumdum itong unang pitik sa imong kasing-kasing. Hinumdum itong panahon nga ikaw grabe ka in love sa Ginoo. Hinumdum itong mga panahon na kay basin layo na ka sa Ginoo, layo na ang imong gugma sa Ginoo. Nakakatuod sa simbahan, but actually layo na ang imong love sa Ginoo. Kung gusto sa Ginoo, hinumduman nimo to.
And another thing, repent. Ano naman? Usa sa mga hinungdan na bation nato, nga layo na ta sa Ginoo, it's because sa ato ang mga ginahimo. Kining ato ang mga sala nga ginahimo nato, ayaw ni siya pasagdihi. Ayaw ni baliwalaa. Ayaw na baliwalaa. Kay mura na siya og taya. Nga kun ang taya gani musugod kit-kit anang bakal, bisag unsa pa kalig-on ng bakala, mapuno na siya og taya. Og posible madaot na siya sa taya. Kung imuhang ginatolerate ang sala diya sim kinabuhi, bisan gamay lang na siya, bisan og sa tan-aw nimo nga murag okay ra man eh. Ako nga ipadayon. Ayaw gid baliwala igsoon. Kay gamiton ng Satanas para maoy gamiton niyang armas para ikaw mulayo ang imong gugma diya sa Ginoo. Ha? Si Satanas, hawd kay na siya mamasangil, hawd kay na siya mangintriga, hawd kay na siya mugamit og mga alibay para mailad kaniya, para mabugnaw kaniya. Gani ingnon pa kang Satanas, dili man kaangayan. Kay dautan man ka. Tanawa na imong binuhatan, no? Muna'y gamiton ni Satanas. Aron dili ka kalahutay sa pag-alagad sa Ginoo. So aron masinati nimo ang tinuod nga gugma, kinahanglan nimong mubalik sa first love nimo by remembering Him, by repenting your sin, and then, sa bagyod, return. Balik sa Ginoo. Ang gigamit ako na word, balik sa Ginoo, dili balik sa simbahan. Yan naman. Kay daghan mo balik sa simbahan, nga wa ka balik sa Ginoo. Layo sa Ginoo. Mana bitaw ang ginaingon nga ang backslider, di lang nimo makita na nasa gawas nga dating Kristohanon, wa na mga lagad, balik sa kalibutan or maybe nagpahulay, di lang na sila may makonsidera nga backslider. Bisan kanang naa sa sulod nga diin dili na konektado sa Ginoo, you are considered a backslider. Layo ka sa Ginoo. Bisan naa ka sa sulod. Wala ka nakakonekta sa true power na mao sa Ginoo. Wala ka nakakonekta sa love sa Ginoo. Naa ka sa sulod tuod pero mura na lang og usual ang imong life. Mura na lang siya routine. Nagasimba ka but actually wala na nimo na feel kung laba ka sa Ginoo, laban nimo ang Ginoo, mura ginana. So mao na dunay mga rason niini. O ang mga rason niini, isa sa mga rason is sala. Kung magpadayon ka sa paglunang sa kahilayan o sa sala, bation gyud nimo ang kabugnaw o ang pagkalayo sa Ginoo. Kinahanglan nga ang imong buhaton igsuon, hinumdumitong gihigugma ka sa Ginoo tong panahona. Hinumdumitong suod ka sa Ginoo tong panahona. And then kung naamang kay sala nga nahimo nga mahinungdan na nabugnaw ang gugma nimo diha sa Ginoo, nga na-feel nimo nga distansya kaayo ka sa Ginoo, repent. Hinulsuli ang imong sala, basuli ang imong sala, and return, balik sa Ginoo, balik diha sa gugma sa Ginoo. Giyagin ako ang tanan sa pagtindog. Mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo, ang tinuod na gugma, dili gayod mapakyas. Inumduman nato ang karakter sa tinuod na gugma by pagpailubon, buutan, pagkamapausanon, pagkamapinasayloon, and also our relationships, atong marriage, life, atong kaminyoon, atong family, atong church, and then return to your first love. Balik sa una nimong hinigugma. Ang 1 John 4:19 unsay giingon? Nahigugma kita kay ang Dios man ang unang nahigugma kanato. Hinumdumi na siya. Unang nahigugma ang Ginoo sa tua. That's why nahigugma kita. Ug hinumdumi sa kanunay ang klase sa paghigugma sa Ginoo. So igsoon, para mapuno ka sa gugma, you should come to Christ. Kung wala pa si Kristo sa imong kinabuhi, dool kang Hesukristo. Kung ikaw layo na sa Ginoo, return to Him. Balik ang Ginoong Hesukristo.